Hello guys, kumusta? Mapay pagbata na ako guys, no? Naalanganin dito pong mata guys. Alas 12 na. Ang saon nga tagdugay, man po ko makatulog like gabi guys, nakatulog ko ano. Alas 2 na kapin. Grabe lahi yun, no? Pag mo-atake ang insomnia. Og ang una tong bahaton guys, no? Syempre mag-upload ta sa drama guys, no? Nga ikaw na promise and we are now part 14. Medyo oily pa akong naong guys, no? Wala pa yung panghilamos. Later on paligo ko guys, no? After ko maka-intro ani. Muna maghimo sa intro daan guys, kaya napamati na maguna ko ang drama or else malingkan pa na. Cash in? Kasi ako sa nang ikat sa guys ha. And we're back guys. Asa na bata? Nuwata kadali guys, no? Kay may customer. Siyempre customers first yun, no? Or else sa uban na sila mamalit guys, no? Or mag Gcash. Sayang din, di ba? Siniguro na ang kita. So ang niagi guys, no, nga kaslo no na pala no si Carlo og si Sheila. Pero unsang hitabua guys, no, nga na ospital man ang iyahang mama. Ug ang worst of all is namatay in town ni siya guys, no? Mo nang pangutana karon guys, aduna baghay kasal nga mahitabo. Murag lain po doon naon guys, no, nga magpakasal sila nya na pay gihaya no iyang mama. Pero for sure mahitabo magyud ang kasal, no. Human after na ang kuano ang haya sa iyang mama. Kayo next week pa man kuno guys ang ilahang kasal, no. Pero lain gyud siya paminawon guys, no, nga magkasal sila og wala pa nag 40 days ang iyang mama mo nang murag nalipay si Karen guys, no, kung madayon ba kuno ang kasal or dili. Og matud pa niya nga feeling family na kuno si Sheila guys. Klaro lang yun kaayo no nga na siya intention no nga ilogo niya si Carlo nga naugaha tungod guro sa iyang kakwartahan, di ba? Kay lagi tagiya maguni siya og kumpanya, no, gani boss niya si Carlo, boss nila, no. Pero ka Sheila ni nagkagusto guys. So mo na atong abang-abangan guys, no. Muna nyo masayran, no, in this video sa part 14 guys, kung naabagyo dayon, no, madayon ba yun gaha ang kasal. But before that, magbasa sa taas inyong comment, no, sa part 13. Salamat sa 239 views, 14 likes. Thank you so much. Matud pa ni Monica Pon Espinas Casimero. Nabitin ko sa episode 2 from Ormoc City. Yes, so nga duha man ang ka episode guys. Pero karon din mo mabitin, no, kay 5 ni ka episodes ang inyong madunggan. Din from Lacedo, thank you sa pagbasa sa akong message. Thank you din Lacedo, no, sa imong pag-comment. The pleasure is mine. Og from Rocky Vlog kanindot sa drama unsa man? Cash out nagsend na. Pila? 1,200. Oh. Pagdali kay mulakaw ko. So another Gcash na naman guys. Thank you sa akong mga soki, no? Soki sa Gcash kay kahit pa paano nakatabang-tabang yun na siya guys, no, sa atong mga expenses. Muna kung gusto nyo magnegosyo guys, no, gamayng kapital, Gcash lang. 2,000 pesos pwede na siya, no. Especially sa akong lugar guys, ang ginagmay ramang good diri ang mga cash in cash out. Pinakadako like 2,000 mo na gina siya mo nang for 2,000 pesos enough na siya, no, para sa negosyo nga Gcash. So I think enough na tong intro. Magsugod na ang drama again. This is Ikaw na Promise part 14. Hinam na kain siya nga drama guys. Thank you so much. O garon sa sumpay ning atong sugilanon, ikaw na promise. Kakaisip sa'yo dali ba lain sir nga namatian ka o niya magpakasal ka? Imo pa ginang mami. Dili ka kanya kagon sir? Mas kagong ko niya kung lipas po ng kasal. So akong karohon sa mga nangutana, padayon ang kasal bisan dihaya pas mami. May lain pa pangutana? Klaro matingali ang tubag, no, Karen? Oo. Pwede dili na lang ta mag-iskot about ana. Ni ata para mag-ampo og moduyog sa kasubo sa pamilya ni tita. Palihog lang. Dili ta mag-iskot og lain. Nakadungog ang tanan? Babe. Naay nangabot ng mga bisita. Ako mga cousins na. Dili babe,
Atong sugatan. Excuse na ninyo, Karen. Tana, babe. Ang bruha. Proud kayo nga nasto pa ni Carlo nga may abis mga bisita. Nga ni anhi pamasag ka. Nga expected mag-good nga makakita kag mga ingunana. Sakit-sakit lang kas dughan. Diba, parehas lang ta? Ano? Kita parihas eh. Happy man ko para nila. Samtang ikaw, bitter. Guys, nabay mga snacks ha? In case ganahan mo. Self-service rin din eh, okay? Pwede naman sa tingali nga mo-volunteer observe. Oh yeah, pwede kayo. Okay. Mo-serve ko. Di ko magpa-feeling family. Hindi mo sige ka pwedeng magpa-feeling family. Huh? Coffee or tea? Doon na sa soft drinks of juice. Kinahin ka? Babe, excuse una. Asa man ka? Akong tabangan si Karen og serve sa mga bisita. Nga mo tabang man ka. Siya mang usa. Pasag di siya. Pero, Napay mga bisita nga nalabot. Among family friends. Tara. Atong sugatan, babe. Ang bruhang Sheila kay igo lang nilinit na ako. Huwag siya mauwaw. Huwag siya na ako nagtabang. Day. Kaning tubig, day, be. Tubig. Ay, miss, kape niya, miss, ha? Ako ang tubig, ako ang tubig. Kabisit mo yaw. Biskit lang. Isugo naman hinuon ko. Nagpasok na mga din eh. Masali pagtuon ako helper. Sumusunod sa. Ni-volunteer mo ka nga serve. I-announce na ganito nga self-service and snacks. Tabi na ha. Nainabot ako amigo. Bro! Makalagot. May pagwa akong ma-volunteer kanina. Gihimo ninong kong at sa'yo ni mga dato nga mga visit. Karen, Oh, okay na ka? sa imong tanaw. Okay ra kong gihimong silbidora sa mga bisita? Sorry. Pero, dili man to ni mo ni gabuhaton good. Aware man ang tanan ng self-service ra. But anyway, thank you kayo sa pag-serve. Labi na sa mga senior nga bisita. Karen, pwede okay na lang ta? Pwede mahimong nice na lang ta sa usag-usa? Can we just be friends? Friends? Huh? In your dreams. Oh. Bisan ang supay mong buhaton. Dili mahitabo ang magkig-amiga ko nimo. Never. Unsa kita yung problema na ako? Mangingilog ka. Oh. Imong giilog si Carlo nako. Ngano? Imo bagod si Carlo? Oh. Unsaon man ako pag-ilog sa dili imo? Kahilas na nimo. Buhi anti ka kung musaad kang dili na ka mangita gubot. Ibaw ka ba? Nakakumot mo na kiko anong imong naong? O bitaw. Mao bitaw gipugnan ti ka. Sukol gudi ka nako? For self-defense nganon dili. Nagsalig ka lang ni Carlo. Bisan wa si Carlo. Kaya ra gyud kay na akong dipinsahan ang akong kaugalingon. Tagabuki ba ako basig nalimot ka? Ingrata. Pa-pretend ka pobre. Kanus amang ko nagpa-pretend, Karen? Ikaw raman may nakaminos na ako. Pre! Sheila, pasensya na. Issue. Salamat na lang. Manghilabos na lang ko. Excuse ninyo. Ikaw ba? Nausa man ka? Ano gibuhat man to nimo? Kuwang ka to. Nayapag na ka? Hinumdumi nga may atraso ka nga tuan na sa pulis ang ebidensya. Imo pa yung punaan? You think luag-luagan ka ni Carlo kung may bawas siyang imong giludan si Sheila? Nadala ko si Muson. Kanina, tingalig mo sumbong to si Sheila ni Carlo. Ano naaman ka? Hudaon to sa mami ni Carlo. Pero mobalik na lang niya ako sa laing adlaw. Kada dayon, magbiya na takaron dayon din eh. Dali!
Nakita ko siya. Ni atom to paingon do. Mo si Arding alito. Ah, No. Naara sa baya si Karen dito, naasa dito. ha? Nadito si Karen. Ato na tara. Naa siya? Ikaw ba? Careless kit ka ika. Ayaw na lagot kong kasabi eh. Di oy, kinahanglan nga kasab-an gid ka aron maka-realize ka nga kanang imong gipang buhat, wa gid kay makuha na. Gawa sa dugang nga heartaches. Gusto lang ko manimaos itong babayhana. Sakto man siya. Uma siya sa nimo. Iyang giilog si Carlo. Sakto gihapon siya. Nga wa siya mangilog kay never baya gyud nga nahimong kamo ni Carlo. Oh, Sorry lang gid Karina. Pero for me, time na gid nga mo dawat yun ang takas kamatuoran nga dili para imo si Carlo. stop! Ano di man ka maminaw? Wa gid kay peace of mind anak kun mapadayon kasi imong kabuang. Kay bisan usa pa imong buhaton, dili ka makapugong sa ilang pagpakasal. Stop na lagi! Ay kung singkahi uy. Usa ikay nabuhi nako. Pala koy. Loser. Oh. Ano di man ka maminaw? Wa gid kay peace of mind anak kun magpadayon ka sa imong kabuang. Kay bisan usa pa imong buhaton, dili ka makapugong sa ilang pagpakasal. Babe, naibaw kayo na gusto rin ako i-push through ang atong kasal. Bising gaya pa si mami. Inaibaw ko nga, okay na sa siya. Pero, saan nga, dili ba mong sugot ang mga elders pamilya after na nandiyo ko sa lubong. Nisulti na bitaw ko ni mo, ana. Sorry, good babe. Ngano ba mag-sorry man ka, uy? Gawas pa, wamang ko magdali ba? Pagdalion ko. Ha? Nisulti na bitaw ko ni mo, ana. Sorry, good babe. Ngano ba mag-sorry man ka, uy? Gawas pa, wamang ko magdali ba? Pagdalion ko. Ha? Gibiyaan naman ko ni mami mo. Gusto ka ko nga. Naaring ka upan ako. Sige lang. Gamay sakripisyo lang. Ato na ipahimutan si tita. Babe, pwede mangyo. Unsa man na? Pwede, dili na lang tita yung pag-refer ni mami. Kaya I'm sure, gusto na unta siya makadungog nga mutawag ang mami niya. So sad lang nga. Wa na gud siya. Wa na siya kapaabot sa kasal. Sure. Kana ra di ay? Why problema, babe? Napahilo na nagit si mami. Oh, bisan sakit pa para na ako. Pero, nalipay lang sa ko nga. Magkita na sila ni daddy. And I'm sure, nalipay na si mami nga bisang pit ka na niya og mami. Few days from now, ang atong na yung kasal, ang atong tubangon. Sure ka nga di ka mo join sa celebration? Ikaw lang kung gusto ka. After din sa simbahan mo, pauli na ko. Ay, di na lang sad ko. Unungan lagi hapon ti ka. Di naman gani unta kaangay mo anhi. Nagsakit-sakit ang gid kas imong tugkan. Tanaya na. Dili na ako kaya. Okay. Congrats again. Congrats sa inyong duha.
May you have many children to come. Grabe ha, sa di mo wish, uy. Paningkamutan, do. Paningkamutan. By the way, what si Karen, no? Invited man siya. Kaluoy. Di ka din niya kaya. Do. Di na lang ta mag-iskot ang mga dili importanteng tao. Ay, okay. Sorry. Congrats again, Do. Salamat, do. Wow! Kadaghan na ini, Karen. Sky is the limit ni Yana. Okay naman kung mahubog ta. Naribita ta sa apartment. Oh, hinuon. Okay, sugdan na nato. Happy? Finally. Ako nagit ka. O mo nagit ko. Kabalak nun ba, uy? Dugalan ko nagpaabot ni Yuna, babe. O finally. Di aragid. Babe. I love you. I love you too. Yabang ko. Nakadawat naman unta ko. Happy na unta ko. Para nila. Pero nga nung kadrama man ko ron. Happy na kong okay rin ko. Di man day. Kaya na-hurt man day ko gamay. Okay. Hello? Habit naman tayo alas 12. Grabe, may panic Sunday ron. Lipong-lipong pa man ko. Grabe no. Kahubog yun na to kapigi. Ayun sa men. Asab daw niya. Uy, layo na uy. Trabaho na ugma no. Manawag sa akong banaon niya. Asa man, may plano na ka? Ma-resign na gid ko. Good. Sakto ka. Mas better nga magpalayo ko. Very good. Si auntie na ako. Ako sang tubagon ha. Problema ni uy. Ano man? Asa may problema? I-deport akong auntie. Masakiton pagit siya. Huwag ang pinaka akong problema. Kaya doon na siya ipabuhat na ko. Oh, unsa man? Yung ipaato na ko yung mga amo sa una dito sa US. Mga US yung agtabang. Oh, ato Naaraman ka kay address? Naibaw ka bakit sa iyang mga amo yan? How would I know? Ang parents ni Sheila. Kalabad, ani. Nga naman. Karen, I have to go na ha. Dakan pa kay ko buhaton. Sorry, di na ko ka-stay og dugay. I'll go ahead na. Halo ka nga mga ayokog tabang ni mo? Sort of. Bye! Wasa ko na kinahanglan sa mong tabang! Buisit! Babe? Did you pwede ma-extend mong leave sa school? 3 days agad? Gusto ni mo ako i-extend? Pwede naman ko ma-extend og 2 days. 2 days na sad. Pila man di mong gusto? Mabulang, bisag
1 month lang ko. Ha? Grabe sad ka, no? Seryoso ko ha. Be, ikaw ko no, be. Kung doon na empleyado ni mo nga ni-leave for 3 days, unya mangayo og extension nga 1 month, masagot ka. Nagawa sa nimo, babe, oy. Mm. Imo ra sa dayon kong gibali. Ang be. Dapat unta to, babe. Giwan man na lang to nimo daan. Di man sana pwede, babe. Bago pabaya ko. Noon sada. Ay, sige na lang. Ikaw sad, no? Mura sa kyung dili ta magkita kada adlaw, uy. Ganahan man ko nga every minute, every second of the day. Naa ka. Pastilan, ka-over gid nimo. Mura sad ba sig dili mo report sa trabaho. And speaking of reports trabaho, actually, nilive naman ko for 1 month. Ha? You sure, uy? Seryoso ko. Aw, hinuon. Tag-iya man ka. Uy, makabuot nimo. Unya ako ka empleyada ramang ko. Naadiha ang kalahian sa atong sitwasyon. So, saon man ako, ha? I Ha? mean, unsa ni akong buhaton ini, kung mubalik na kag-work? Balik na lang, sad. Pwede naman sa kung ka mo balik anytime. Di ko. Ha? Nakaset naman akong mind ni mo. Ikaw, gid ba? Lagi. Gusto ko magsigir kung tanaw ni mo. Ikaw ba? Seryoso ko. Sige na, uy, kao nagtarong. Ano din ka tanaw na ko? O, di ko mo tanaw ni mo. Wa, Tanaw mong good. tutok na ko ba? Ikaw ba nga nung OA makay ka? Ha? Tutok ba? Nagkaunta, uy. Bagay na ba? Sige na ba? Tutok na ko, sige na. Carlo, ha? Gibatian ka sa kong naw? Nunsa man ka, uy. Tanaw na ko ba? O, lagi-lagi. O, kana, di tanaw na ko. Carlo pa. Shhh. Ikaw ba Uy, naatas ka anan, ha? Shhh. Pasagti lang ko, babe, ha? Namawi lang ko, karon. Namawi? Unsay namawi? Wa ba higod ko kascore ni mo sa uyap pata? Uy. Mao nga pasagti ra ko, ha? Ngingon ini ko karon. Babe, dili na ta dinis kan anan. Aw, sige. Sasalan lang ta. Okay na ka din sa sofa? Ha? Okay ra. Magpaligis ko. Hoy, magigog ka! Karen? Ano? Anong naaman na sila? Naunsa man ka? Ganun naman ka dinis tunga-tunga sa highway. Karen? Pero naman ka din ha? Nagunsa ka? Huwa mo'y labot! Babe, guniti siya. Saba! Uy ko! Uy ko! Babe, ato sa isakay. Uy, lagi ko din niya! Huwa mo'y labot kung mamatay ko! Babe, pagtawag mo polis. Babe, Padawag mo polis. okay. Ayaw! Kung di juga mo sulti, di kayo makatabang ni mo. Salamat na lang. Pero ako magkinahanglan sa iyong tabang. Ayaw gud pag-ingon anak, Karen. Bisan ugwa pa kay gisulti pero nahibaw ming may problema ka. Taas lang gid kay kag pride. Mahimo bag imo nang wagtangon? Gusto ming makatabang nimo. Mao nga sultihi mi unsay imong problema. Ayaw nagsuluha. Kaya ra ni nako. Dili na nimo makaya kung ikaw ra, Karen. Masulbad ra lagi ni nako. Unsaon man? Mag-suicide ka? Oh. Ganina kung wa pa ko makakita nimo. Tingali naligsan ka na. Mao gani nga wa ko malipay ninyo. Wala to ko'y problema karon ko naligsan pa ko ganina. Wala tay laban akong utok. Ginoo ko. Ayaw pag-ingon anak, Karen. Uy!
Masulbad man gud ang problema kung tabangan ka. Okay, sige. Kung dili ka komportabling musulti na ako, sultihi si Carlo. Kung ako'y pabuto, no? Dadon ti ka sa pulis. Sila sultihi sa problema. Babe, pipot sa man ka. Di bitaw. Kapoy maging mga tao nga maupay na ginahanan og tabang, maupay taas og garbo. Asulan ko na. Wa ako'y pasensya na. Okay. Dili may mamugos ko, di ka musulti. Pero hinaot na maminaw ka. Dili sulbad sa problema ang pagpakamatay. Prayers ang sulbad, anak Karen. Tana, babe. Bisan unsaon ako guna-una. Dili gyud ako kaya nga mga yung tabang ni mo, Sheila. Dili gyud. Dili gyud ko makadawat ka ubos na day kaayo ko nimo. Dili gyud ko makadawat. Dili gyud. Babe, Hmm? pwede wag tangon na nimo sa imong nauna si Karen. Dili mo siya worthy o sikan og time. Okay, babe. Okay, good. So, asa taron? Ikaw rin bahala. Agad ako nimo. Oh, basta ha. Ako rin bahala ha. Hmm? Okay. Dili may mamugos kung dili gyud ka musulti. Pero hinaot ka maminaw ka. Dili sulbad sa problema ang pagpakamatay. Sayon kaayo niyang pagsulti ingon ato. Kay dato maday siya. Wa man na siya problema sa kinabuhi. Sumasa kong gituhuan. Ug mao day nga focus siya sa mga basura kani adto. Kay wa na siya lingaw. Samtang ako, taas kayong pagtanaw sa kong kaugalingon. Iya. Naglutaw. Wa mahibawa si buhaton. Wa mahibawa sa paingon. Prayers ang sulbad, anak Karen. Prayers ang sulbad, anak Karen. Nag-unsa man ko din eh. Ngarang nisuod man ko din eh. Masulbad ba ako problema sa pagsuod na ako din eh. Nagapoy na ako. Nagapoy na kaayo ko. Bisan unsa pa imong buhaton, dili na maka-change sa fact nga si Sheila ang gipili ni Carlo ug dili ikaw. Dili ta parehas, Karen. Tungod kay nakadawat ko nga dili para ako sa Sheila. Gani, happy kay ko para nila. Happy ko nga nakadayon sila ni Carlo. Sa tinuod lang. Kung ako'y pabuto, no? Dadong mo sa pulis. Aron ado siya musulti sa problema dito.
Mao ni pinakasakit para na ako. Mao ni. Bisan gamay wa gyud ko ibili para niya. Abog na ko siyang pananaw. Abog na gyud ko. Wa gyud siya simpatiya na ako. Uwa. Ayaw ko pa ingon anak, Karen. Wa may problema nga dili masulbad kung tabangan lang ka. Willing mi mo tabang, Karen. Sultihin mi kung sa imong problema. Anong ka nga musulti ko ni mo? Wa ko magkinahanglan sa imong tabang, Sheila. Wa. Ganahan ka din, Okay ra. Okay ra. Di ka lamian sa food? Lamian man. Babe, kaya ba mong kuunsay na sa mong nahuna ba? Pero, pwede mo request. Ayaw lang i-mind ang presyo. Espesyal magod kayo para nako ang nagkuyog ta nga nangaon. Mao nga bitaw nga gidati ka din, Kaysa uyab pa ta, ador ba ita pirmi sa kantin ni Mercedes? Sorry. Huwag gid ka malipay adto. Oh, nalipay ragod. Bitaw bisan asa pa ta mangaon basta kitang duha. Malipay jud ha. Pero ang ako lang ba? Lagi. Kasabot ako sa imong part. Pero, muhangyo lang sad ko ba nga panagsaan lang gini nato, babe. Bisan og maka-afford pa ta, but still, dili gyud maayo nga permiho ni. Oh, sure. Why problema, babe? May I join you guys? Oh, Nag-abot yun na din hira. do, nagbutang mo din tingali kag taker na mo, do. Ha? Grabihan. Lingkod dyan. Pag-order ko sa imong ganahan. Mag-grito yung wagit. Bitawan no, thanks. Kumana ba daw ko? Pag-urag ko naman. Sige. Di ko mag-storbo ninyo, Ay, nasa kikinabuan ako kung amigo na. Yung sa mga, do. Ha? Uy! Ala, wag rin ko masayop, no? Kamu cute. Ay, Yana! Mayo kinagkita ta. Ay, lingkod. Oh, mobile na lang taglaing table. Ang butkon, nagkontak kay pa ba mo, pero muhangyo gid ko nimo nga mo reach out kaniya. Nagkinahanglan gid siya og friend karon panahon na. Bisag wa pa siya musulti. Taas lang gid kaayo siya karbo. Bisag giunsa na kog persuade nga musulti og siyang problema. Di gid siya. Nasuko pa gani inuon. Pero bisan pa man, naluoy ra gihapon ko niya. Kay bawa ba ka, Sheila? Nga ikaw raman yun unta ang magkatabang niya at this point? Ha? Ang iyag yung biggest problem, mao ang iyang auntie nga tuwa sa US. Mauna nga auntie na nagpa-eskwela niya sa una. Pero karon nag-atubang og deportation. Anya patyud, masakiton. Si Karen lang ang iyang pamilya kay dagaman to. Sister siya sa mama ni Karen. Maunay ako naitawan. Asa di ang mama ni Karen? Patay na. Og single mother ang iyang mama nga namatay. Hala no? Kaluoy kod. So, naa din ni Karen ang responsibilidad. Dili tuod na basta-basta nga problema ta. May mga tao nga gusto ipaato siyang auntie para pangayuan og tapang. Pero dili sad mo adto si Karen. Kinsa man? Itanalay mo ato. Tabangan nila nato sa Karen. Sa ako nang giingon kanina, ikaw ra gyud ang makatabang ni Karen. Ha? Ang imong mga parents ang ipaato sa iyang auntie. Akong parents? Kita na mo ato. Tabangan nila nato sa Karen.
Sa ako nang giingon kanina, ikaw ra gyud ang makatabang ni Karen, she. Ha? Ang imong mga parents ang ipaadto sa iyang auntie. Akong parents? Wa ko kasabot. Nagstay ba di sa US ang imong parents? Oo. Doon naman sa sila business dito. May empleyada ba sila nga Filipina? I mean, personal alalay nila? Yes. Si ate... Oh. Husto. Lidas matuod ang nga apelito. You mean, ang ante ni Karen mao si Ate Eileen? Oh my God. Dili gyud ko sure ining tanan ha, Sheila. Basta kahit mo na iyang gisulti nako nga ang imong parents mao ang mga amo sa iyang auntie. My God. I-verify lang niya siya. Kung si Ate Eileen gid ang iyang ante, nganong man ko nasultihi? Dili siya gusto nga matabangan ang iyang ante? Do. Naapag na si Karen. Abi na ko, resign din na siya. Dumasugot si Sheila do. Labi pa nga, wa na ni mag-follow up sa iyang resignation. Unya, kumusta naman ito yung auntie? Kitabangan nila ni nanig tatay. Pag-process sa iyang papauli. Unya, ibaw na siya. Wa matingali. Kaya according sa contact nila ni Sheila, wa naman kuno na magpakabana si Karen siyang ante. Kripi, ano? Ako na. I-fire na ako. Dilagyan mo sugot Sheila. Sam sa niyong asawa eh. Abi mo na ko, nangabisyon na siya sa politika. Nangabisyon mo sa di siya nga mamahimong santa. Lagi. Sortihan mo doy. Suya na siya ka. Kitsam sa'yo di masuya nga. Halos naa naman sa imong asawa ang tanang nindot nga quality sa usa ka babay. Ay nasigig dahil sa akong asawa do. Di na kakitaglain na imong style. Sir, na-reply na ang Japanese investor. Mag-schedule sila meeting. Schedule first week next month. Okay, sir. Karen, kumusta na imong auntie? Excuse me. Ipahagdag rin mo do eh. Ha? Bisiga kong mata ni Karen. Naglibog na to. Nganong nangumusta ko siyang auntie. Ano nang umusta man siya sa akong auntie? May nahibawaan ka siya. Buset. Gigalimta naman ito na ako sa auntie. Doon na yun ipahinumdum. Kana, babe. Kana, lamig ka na, babe. Ayaw kong dangi, babe, ha? Lamig kayo siya, bisag sakit. Babe, ayaw ka na, babe, oy. Naglain na magsugod akong pamati. Ha? Uy, undangin na lang kong masahe, babe, uy. Naglain naman din mong pamati. Huwag man din ka musulti. Okay naman, babe. Okay na dyan ko, pero yun lang din ako, ha? Kay sakit man kayo mong likod. Ayaw na. Sakto na to. Ako na lang ni isang dik. Mawara ni Kon, makarelax na ko. Ikaw, naon sa maday ka? Nalipong ka? Labad mong Kailan tanon ka? Simba ko sa babe, oy. Naglain mo kayo mong pamati. Ay, wa naglain, babe. Ha? Tarong pa. Oo, sa man, timplahan ti kagti? Naglain mong kuto-kuto? Ay, dili lagi, babe. Ang buto basabot ba is kadang medyo naglain lang nga akong post-on, babe. Ha? Uy, hala. Nga naman ha. Babae naman ako naibawaan nga maglain ang puson kung hapit na mong period. Babe, pa-check up kog ma. Nga nung di magkakasabot, babe. Ha? Babe, ako na yung hong, babe. Oh. Sabot na ka? Ha? Buhay mo ka, babe, uy. Kabadi, oy, katawan na dyan ko ni mo. Sige lang. Ako na rin ang tuson kay ikapoy man ka. Sorry lang gid kaayo, babe, ha? Di pa gid ako kaya ron makigawin. Ano ba niya? Huwag na. Ang tuson ko na lang.
Almost 1 year na may agi. Wa ko'y balita ni auntie. Okay na tingali siya. Imposible nga dili ko ma-inform if ever may daot ang nahitabo niya. At least, nilabay ang panahon nga waray nahitabo. Huh. Maayo rigid nga wa ko mga yung tabang sa pamilya ni Sheila. Luoy na gid unta kayo ko sa pananaw tong babayhan na. Hi, Karen! Oh, Tanawag kita akong kauban. unsay... Oh! Auntie? Auntie, wagid ko yung idea nga. Ate Aileen! Auntie! Salbahis ka! Ate, kalma lang. Ato ta sa suit sa office ni Carlo. Dali. Gusto ko makikihusay ang babayan na. Karen, ato ta sa office ni Carlo. Tana, ato ta dito. Babe, okay na pagod nga sila lang daw sa sud? Tingali ko si mahitabo. Pasag di sila, babe. Ilan ang personal nga problema. Pero tingali ka. Kalma lang. Di lagi na sila magpinatyanan sa sud. Grabe saan magpinatyanay, uy. Ang ako lang ba, tingalig mas stress si Ate Aileen. For sure. Hindi naman siya daan o tambal. Iyan na nang ipangandaman daan. Wa man ko mag-expect na mo ang buhaton, babe. Abi man ako, igo na siyang makikstorya ni Karen. Hey, ayaw na lagi ka-worry, ana. Oh my God! Ano sa mga kinahitabo? Ganun mani. Ganun na hitabo mani. Ganun na ingon ani mani. Ka-peaceful sa ko life this past few months. Ganun kahit manilingon ani. Karen! Oh, Karen! Okay na ka? Ikaw may nakaingon ini. Karen! Imo rin gitoyo? Ha? Imong gidasi ati sa opisina aron mawawan ko. Karen, nasayop gud ka. Way mali siya nga kung pagdani Ate Aileen sa opisina. Nagtuor kay ko nga, eager lagi sa makikita ni mo. Wa ko'y idea nga mo ito yung buhaton diha ni mo. Hipokrita! Mahimo ba? Ayaw na lagod pag-plastic sila. Nahibaw ko, uy! Dugay na kang gadumot na ko. O gagitla ka lagi gayon nga makabaos. Dili ka ningon ana ang akong pagkatao, Karen. Wa gyud ko mag-plastic diha ni mo. Tinarong ning ako. Ikaw rin may hugaw ko na una. Ingrata! Ayaw ko pa kiningon ana, Karen. Ayaw? Ha! Mutilahi ka? Ingrata ka, Sheila! Demonia ka nga nagpapetan ka, Anghel! Ikinakaingon rin lahitabo ka ron! Gagamit mo kong auntie para makabawas ka na ako! Ganong ingon ana magkagpanghuna-huna, Karen. Taon ka, ingrata ka! Ingrata! O kamay na kaingon nga nasuko pag ayon ako si auntie! Ikay na kaingon nga na high blood siya karon! Ikay na kaingon inig tanan! Ikaw na kaingon inig! Tuwa, sabay isag ni mo, eh. Babe, ayaw na! Sa'yo! Sagdarin mo ba yan, ha? Stress lang na siya. Bullshit ka, Sheila! Plastic! Plastic! Imo nang gitawag plastic! Oo, plastic siya! Ingrata! Pa-victim effect! Pinaanghel ko noy, pero demonya! Demonya! Carlo, buhis! Siya mo! Carlo! Imo nang gitawag plastic! Oo, plastic siya! Ingrata! Pa-victim effect! Pinaanghel ko noy, pero demonya! Demonya! Carlo, buhis! Siya mo! Carlo! Carlo, buhis! Lagi siya na ito sa ospital! Babe! Ayaw pa na si magibati, God! Itukmod ka niya! Oh, lagi, pero... Let's go! Tingalig mahinay ka mo ng babayana. Pero si Ate Arlene... Dili na to problema, babe. Kiling babayana. Siya ang may obligasyon sa iyang pamilya ug dili kita. Sorry ah. Sorry nga. Misa ka kong tingog ganina.
Nakasabot naman ko nimo. Babe, pwede di na ka mangilabot sa uban? I mean, karang problema ni Karen o siyang auntie ba? Pwede, dili na ka maapil, ana? Babe, sila mong si nanay ug tatay ang nitabang ni Ate Aileen. Ni-assist naman ko. Okay, sige. Sige, fine. Uman na naman to. Nasolba na ang problema ni Eileen. So, enough na to, ha? Finish na to. Kining nahitabo ron, between na nila ni Karen, okay? So, promise me, nga dili na jud ka ma-involved nila. Ah. Babe, promise ba? Okay. Basta, ha? Okay. Promise. Unya? Wa lagi po kay action against Karen, ha? Yahay lagi po siyang manarbaho si mong company despite sa iyang gibuhat to. Honestly, do, gusto na yun ako siya i-kick out. Pwes, i-kick out na. Nilagyan mo sugod sila. Ayaw pa hibaw, Oo. Tatak ka rin yung bayhan na kay nanganad na to. Ay, nagipahibaw si Sheila. Ano, uy, supak ba? Bitaw, no? Why not? What? Yes. Gahapon lang. Kahapon lang? Sortihagod ni mo. Unsa swerte? Gitakta ko sa trabaho yan, ha? Swerte na? Kaswerte ra ni mo, nga kahapon ra kagitak-tak. Oh, Hagpay ra man gani unta kang angay taktakon. oh. Sa kadagan sa imong atraso nila, especially ni Sheila, hagpay ra gyud unta kang angay taktakon. Pero pulahan kaayo ka nga naabot ka pa hangtod kahapon. Salbahisan ni mo, uy. Well, I'm just telling the truth. Kung nasakitan ka, oh sorry. Pero maunay tinuod. Ingna lang nga bitapi ka ni Sheila kay dato man siya. Og useless naman ko para nimo. Maong ingon anak ka busulti nako. I don't care kung ingon ana ang imong pag-interpret ini. Basta nisulti lang ko sa tinuod. Amiga pa ba tayo, na? Oo. Kay kung dili pa, di na ko mahatag og time nga makigsulti nimo uy. Pero nga nung instant nga imo kong i-comfort, imo pa mahino kong giduot. Huwag man ti ka giduot, Karen. Di ba kita lang ti ka sa tinuod? Gusto ko nga manamin ka. Mutanaw ka sa imo kaugalingon ko na unsa na ka. Pila na katuig since our school days, Karen. Pero huwag yun gapon ka mausap. You're still the same Karen nga feeling na sa taas kanunay. You will never be happy kung dili ka mag-usap, Karen. Kung dili ka mo learn to humble yourself, you will never be happy. Lingon ini ako kinabuhi tungod na itong buisit nga Sheila. Maring tinuod yan, ha? Hopeless naman ka, Karen. Imo ipasangal kang Sheila ang hitabo ni mo. Nang naana ka, tungod ra jud ni mo mismo. Ato na ko ay. Usik lang ko sa akong oras ni mo. What's up? Nahibaw na tingali ka nga. Gi-fire ko ni Carlo. Yes. Mukiha ko. For illegal dismissal. Unsi ka tawanan? Ikaw. Ikaw ang katawanan. What? Imong ikiha si Carlo? Karen, nalimot ka nga may atraso ka pa niya? Kanang imong ikaso nga gustong i-file, sa iyo no ka na iseto. Pero ang imong kaso kung i-file to ni Carlo, di gito madawag settlement. Mapriso gud ka. So, saman. Ipadayon pagyapon ni Mangi mong pakiya. Okay, go on. Kumusta? Oh,
Carlo? Sir, So, unsa na? For your information lang, Karen. Pag tawag ni mo ganina, gakuyog mi. Nala siya gihapit maong nawahi siya. What's up? Do, sakto na do. Mufile siya kaso for illegal dismissal. traidor man ka, Jed. Hmm? Nanawag ko kay nisalig ko nimo. Gi-consider ti kang friend. Oh, really? Thank you then. Pero, BFF man min Carlo. So, once man, mupadayon yung file? Harassment ning inyo. Okay. Okay, sige na. Aron wanay oras nga mausik. Ug aron mahuman na. Duwata ni. Oh, Check. wow! Huh? 100,000 gini mong ihatag, do? Dako na kina nga amount para compensation nimo Karen. Kung mudawat ka, good. Pero kung dili ka mudawat, kay mangita ka gyud og gubot. Fine. Dili ko matras. Mudawat ka o dili? I-video na to, do. Video na to, so. For documentation lang ba? Focus na to sa chiki para klaro. Hmm? Duwato nimo? Dawaton. Nice! Oh, Oh, waray pirmahay, do? no need. May mga gipirmahan na siya sa opisina. Siyang pagbiya. Okay. Adto na ta do. Okay. Bye-bye, Karen. Milagro ay. Wa manawag si Carlo. Nag-overtime tingali. Okay na. Mag-book na lang kong sakyanan. Tulis ni. Oh my God! Aray! Sorry! Ikaw magudin na! Sorry, cute. Sakit, babe. Sakit. Dili, babe! Aray! Babe, na-black eye gid ka. Palihog lang sa akong shades, babe. Sige na, babe. Naraw. Oh, Aray! sorry. Inaya, babe. Sorry kit kaayo, babe. Ingon adto gyud ay mahitabo kung may manulis nimo, babe. Oo, kay reflex naman to nako. Automatic naman to. Kuya, wag gud mo, babe. Pero pilig ra gyapon tayo imong gibuhat. What if may armas ang tulisan? Wa man tingali tulisan nga way armas, babe. Oo, day no. Kanan sis batong ang gisulti, eh. Sorry kit kaayo, babe, ha. May baw kong gisakitan kit ka. Okay ra, babe. Pero maningil jud ko ani, ha. Ha? Kinahanglan nga imo kong pairan unyang gabi, eh. Huy, ikaw ba? Unsa man ko? Igat. Nangabot ng mga empleyado. Nagdagan-dagan ang kadaghan at kimahadlok na mali. Pero ako, niya, nagpaatbang na lang. Jobless. Unsa kay mahitabo ko na. Abuthon ko ng building. Unsa kay mahitabo? Nayanan daw nga ninyo guys ang part 14 no, sa atong drama nga gutom na ka. Ikaw na promise magluto sa hugsudan guys kay gutom na ko. Imagine alauna na guys, ako'y pamahan.
Man maghikay pa ko guys sa akong pamahaw no nga dala pa ni ito. Munang kung gusto mo magdaginot guys no, di na mo mamahaw. Like me, pamahaw dala na pa ni ito. So breakfast and lunch no in one. In other terms gitawag nila na no og brunch. Brunch no spelled as B-R-U-N-C-H. Dili brunch nga B-R-A. Breakfast and lunch giusan. Og ang akong sudan, ang pambansang sudan ng masa. Kanton og buwad tilapia, lami kay buwad tilapia guys oh. 50 ang photos. Kuila kauron guys, mag-renew na yun sa kong permit. Okay, kinahanglan yun siya. Guys, need na gyud ko mag-renew permit kay gianhi anak ko pulis. Gilista nila guys ang walay mga permit. Oh. Isend na daw. Reference number. Wala man niya gisulat. Cellphone number. Isang oras sa gisend. Kisay pangalan sa nag-send. Riche. Apelido. Bastilyo. Importante ang reference number noon sa man. Mag-send gani sunod ha, tagaay kog reference number. Last 3. Unsa man iyang gisend sa Facebook? Di sa Gcash mo to. Akong tan-awon ha. So ato na ning ikat ang video guys no, kay mag-check sa ako kay na eday nag-send og Gcash. Pero walay reference number. Pila gisend? 1,200. Kada ko sana all. Daog. Daog sa scatter. Guys, grabe na rong mga tao guys, grabing pangdaog ron sa scatter niya ako ano sa naman ning dako na makog pildi sa scatter. Pila iyang puhunan? Kuha. Mano yan, daog sa to. Pilang pa pildi niya? Ang taga-kaan, usay ka napili siya gunan. Balik ka pa siya. Idong din yung kausap. So I think that's all for today. Ato na ikat na guys, kaya na mag-withdraw na ako sang i-check kung nag-send bagyod. Cash out way reference.